Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Ato ang topic kay diabetic foot. So, unsaon pagkabalo nga diabetic foot na ang samad sa tiil. Okay, so naman ko'y ginaingon nato na diabetic foot, pero dili siya katong ingon ako na end stage na siya. Okay, so unsa man ning end stage na ginaingon? Mao ni siya ang ginaingon ako ganina na siya either mura siya kahoy na nag-dry, kanang nangitom na siya, or katong mura na siya kanang isda na medyo bulok na. Ingana pod ang baho niya. Okay? So mura siya kanang namatay na ilaga. Ingana pod ang baho niya. Mao na siya mga end stage sa diabetic foot. So nganong uban dugay na ay diabetic, wala pa nagka-diabetic foot. So ang diabetic foot man good, depende mo kung sa tao good, kay naman na siya ang pinaka-kuan gyud ana is ang blood supply sa tiil. Okay, na ang iyang supply sa iyang blood ba. Kay ang diabetes man good, kung i-remind lang nako ang viewers, kuan siya bali ang isa ka tao resistant siya sa sugar, dili niya ma-process ang sugar. Dili kay sobraan siya sugar, dili. Ang kuan gyud ani kay dili niya ma-process ang sugar sa atong pancreas ba, o resistant siya ba. So pasabot ana, miski unsaon nimo kanang diet, unya taas gyapon ang sugar sa imong lawas kay ngano dili man siya ma-process. Nagyapon kay problema ana, okay? Kung maski i-starve pa nimong sarili, dili ka mukaon og dugay. Basta ang sugar level nimo sa imong lawas taas siya, kay siyempre magtuyok man ang gikaon nimo na sugar, or wala ka nakaon pero naman na siya sugar gyapon. Taas gyapon to siya, problema gyapon ang atong lawas. Ang isa ka problema ana is patyon niya tong mga ugat nato. Okay, labaw ugat sa mga peripheral dito sa lagyo sa heart. Unsa mang mga ugat sa lagyo sa heart? Katong mga nasa extremities na ginaingon. Unsa man ning extremities? Kanang kamot, kanang tiil, kana ang pinaka common examples sa extremities na ginaingon. Okay? So imagine na ang tiil wala na siya blood supply, wala na siya supply sa blood. Kay barado naman tong mga ugat dito, mga gipatay na siya ba? Kay ang diabetes man good, kung ano na to, una-una to ang diabetes, na siya inflammatory reaction, kay taas man kayo ang sugar level sa lawas, di ba? Taas kayo, kay dili man siya ma-process sa isa ka tao. So, kay na may resistance, kay katuman ng sakit na diabetes, di ba? So, mag-inflammation siya. Igon niya tong mga ugat dito. So, mao to siya ang rason ngano wala na blood supply ang, for example, gani sa atong topic karon, ang tiil. So, pagka wala na blood supply ang tiil, mamatay siya, di ba? Okay, so pero ang pana ng diabetes kay hinahinay siya, dili siya pinakalit. So pasabot ana na ay ubang tao na miski dugay na yung diabetes, naagyapoy gamay na blood supply sa tiil. Napoy uban na maski dali sayo pa to yung diabetes, wala na blood supply sa tiil, depende lagi na sa isa ka tao. So dili ta makaingon tanan na naay diabetes unya na maayo pa yang samad, okay pa siya, masing walay tambal, dili, mali na siya na eventually ba, kanang in the future, mamatay na yung tiil. Mamatay na inyo ang party sa inyong tiil. Okay? Kung muna nang ginginom na to na diabetic foot. So, kung saan mo pagkuhan na, pagsamad ni mo ana, magbasa siya, dugay kayo. Dili na siya ma-dry, dili siya mag-ayo.
Na uban ana, mangitom siya lagi katong gina ko ganina na dry gangrene ang face ang ginaingon niya. Kato siya patay na to yang unod. Pero nagya po siya ibukog sa sulod. Okay? Makuha ninyo. Sunod pagka ano man gud ana, di ba na natoy patay na parte, di ba? Ang pasabot man nga ng patay na parte na dili na makaabot dito ang immune system. Kaya ang immune system man gikan man na sa atong blood, di ba? Nagsusuroy man po na sa atong blood. Immune system man na nato. Karon pagka abot dito sa tiil na patay, mudaghan ang bakterya. Mao na to ang cause atong ngano magmura na siya patay na ilaga ang baho og mangitom siya. Unya dili na siya madala og antibiotic. Okay? So mao na siya ang ginaingon nato na kung sa layman's term man siya or sa dili mo siya actually medical term gid siya. Pero diabetic foot ang tawag ana niya. Okay? Pero ang tinuod yun na pangalan is necrotizing fasciitis. Okay? So, kung isa tong gusto makaibalo, necrotizing fasciitis ang pangalan na niya. Pero dili lang nato na ginaingon kay para pag ingnon na diabetic foot, kabalo na tadaan unsa to iyang sakit na dito sa tiil. Okay? Naman po diabetic hand. Naman po diabetic hand ha. Kung kinsa man tong nakita na sa mga silingan nila, nasamara na ilang kamot, unya dili maayo, unya naghubag na siya kaayo, nya to the point na sakit na kay siya, nagtulo-tulo ng nana, kato siya ang diabetic hand. Necrotizing fasciitis ang tawag ato niya. So, dagan to siya problema, pero eventually, maayo to siya, depende sa katong pag-assess sa doktor. Pagtanaw niya, kung madala pa, pwede pa niya siyempre, masalbar. Pag dili na, kato atong topic. Okay? So, ngano ang uban, dugay na ang diabetic, wala na nagka-diabetic foot. So, katong pagka-explain ako ato, kung nakapaminaw mo ganina, na manggoy, depende man na sa isa katao. Na manggoy uban, na yang blood supply, daghan siya blood supply, sa iyang tiil, mo to siyang, maski patay na tong uban niyang ugat, nagyan mo siya gamay na nabilin. Pero napoy uban, na sobra ka kusog ang iyang reaction sa ugat sa iyang diabetes na dili controlled, mamatay itong iyang supply sa blood. Labaw nag sa mga kumagko, sa mga tudlo. Okay? Or sa nang Bisaya ng tudlo still. Basta diya sa toe niya or sa mga fingers sa mga kamot. Okay? So, kung ang unsaon pagtambal sa diabetic foot. So, ang pinaka first ko na pagtambal is antibiotic kit ka. Okay? So, pero before ta mag-antibiotic, ang pinaka gina is prevention. Okay? So, number 1, prevention gina siya. Mao na to siyang i-control na to ang atong sugar sa lawas. Mao na to siyang moinom taog atong mga hyperglycemics or katong mga tambal sa diabetes. Okay? So, unsa man to, mga metformin, glimepiride, glycoside, mga gliptins, kato siya, mo tong ginareseta sa mga doktor para i-increase ang katong mga hormones sa lawas i-produce para ma-absorb ang sugar, para ma-process ang sugar. Kay, di ba, ang ingon ako sa diabetes, ang problema kay resistance sa pag-process sa sugar, di ba? So, kung dahil dagan ka gikaon na sugar, hinay man tong iyang pag-process sa lawas. Kaya naman siya resistance na tungod sa imong parents. Mother, father side, i-inherit nimo sa imong parents. So, inherited siya. Okay? So, mo tong problema, ha? So, gamay ang posibilidad
na kung ang parents mo walay diabetes, na magka-diabetes ka, so dili na siya inherited yun na siya. Dako kay siyang number 1 na cause sa katong mga diabetes. Dili kay kusog kay kamukaon og sugar, mga ana, dili man nga kay na may ibang tao na kusog kay mo inom og coke, kusog kay mo kaon og mga chocolates or mga candies, pero dili sila ginaingon nato na diabetic. So i-review lang nato unsaon pagkabalo na diabetic ka. May bala na nimo through the blood exam na tawag na to FBS or HbA1c. So, ang FBS, mag-fasting ka, kay mo ganing FBS ang tawag, kay fasting blood sugar mo na siya, fasting blood sugar, FBS, or HbA1c. Katong HbA1c mo gud medyo mahal na siya, kay i-monitor mo na niya for the past 3 months kung control bagyo ito imong sugar. So, murag retrospective siya ba? Kuhaan kag sugar karon, i-review niya itong pila ka months, 3 months, kung tama ba ito imong sugar level. So, pakita na niya kung normal or abnormal. So, kato siya ang may bala nimo na sure gyud ang doktor na diabetic ba ka o dili. Kay namagay uban, labaw nag kaning FBS, mali ang pagka-fasting niya. Labaw nag dili less than 6 hours ang iyang fasting, or naiuban laboratory less than 8 hours. Pero ang point nako is, habang dapat ka mag-fasting, na day uban na nag-breakfast. Breakfast siya, dahil kuhaan siya og sugar tong, for example, 6 a.m. Breakfast siya 5. E di, may gawas dito sa FBS, mali. Taas kay siya sugar, mga na doktor, diabetic man day ka. E di, mali na tanan, paghatag og tambal, nag-hypoglycemia na inuon siya. Bali, ang hypoglycemia kanang ang iyang symptoms niya, malipong, muluya ang tao, nayuban, kasukaon. So, pwede na siya ma-symptoms of hypoglycemia. Nayuban, makatulugon perminti. Okay? So, mao na siyang symptoms of hypoglycemia. So, mao na tong namali itong doktor kay in the first place, fasting gani, mo to siyang kailangan mo 6 hours ang fasting or 8 hours ang uban sa uban laboratory. Okay? So, balik ta, unsaon pagtambal sa diabetic foot? So, prevention ang katong isa. Kaduha is pag naanatong ang diabetic foot, antibiotic siya. Antibiotic nimo siya. Pagka gamay pa yang lesion, gamay pa yang samad, madala pa to siya og antibiotic. Okay? So, i-assess man na sa doktor in town. Pag-assess niya dito, pag-tanaw niya, labaw ng katong iyang rate sa pagbalik sa pagpula sa iyang mga nails, sa nail bed, sa mga kuko. Di ba, pag pislito na nimo, kita ninyo na medyo mubalik tong iyang dugo, mubalik tong pula. So, i-assess man na sa doktor. Pinipisliton mo na niya imong kuko. Pag napislit na niya, unya dugay kay nibalik ang pula. For example, dili seconds, dili 3 seconds, dili 2 seconds. More than 5 seconds. Ingat to, mawala na gyud ang doktor na dili naman siya madala sir or ma'am. Di na ni siya madala ang imong tiil, dili na siya madala og tambal na kay ingani siya grabe na ang samad. Unya pangit na yung blood supply. Unya dito na siya mo request og kato mga Doppler na arterial. Doppler ultrasound. Unsa man ang Doppler ultrasound? Ultrasound na siya sa mga tiil ninyo or sa mga kamot, basta sa mga extremities, na tan-awon ang ugat. Labaw na ang artery. Doon man nakaugat, diba? Artery o veins. Pag veins gani, di ba, wala na siya, pabalik na siya, wala na siya yung mga oxygenated blood. Pag artery, muadto na siya dito, gikan sa heart, paadto sa atong mga tiil, sa atong mga kamot, sa mga extremities, sa mga organs, sa atong mga, end na areas. Okay, so,
pagka Doppler ultrasound, pag Doppler ana, tanawon mo na kung nabay bara or kung nabay pila ka percentage ang na blood na musulod dito sa ugat. So, pag tanaw ng Doppler ultrasound, naman na yung mga percentage ito, naman na yung mga pangalan sa ugat. Laban nag popliteal, femoral, nakadug na, dili mo makadug ana, pero ang doktor aware na siya kung asa dapit na. For example, katong mga ginawa ko, dorsalis pedis, ingana na pangalan sa mga ugat, pag ingon niya na ingani na kuntahay lang, more than 50% or more than 60% occluded, magduha-duha na ng doktor na isalbar tong tiil na pangit na gani ang naong na nasa dako kayong samad, na baho na kayong samad, na uban giulod na, pasintabi lang sa gikaon na sad, kay basig naluoda na karon, kay medical maning doktor sa kanginan, nanay uban, uluron man na siya, ha? Good man na siyang naiulod, kay nga no, kaunon man ito ng mga patay na unod. Pero bad siya, tanahon, kay nga no, pwede man siya infected na. Okay? So, langaw, mangyapon ng uludan na. So, kaysa tong naluodan na diya, pasintabi lang, kay medical man ta, ha? So, pasensya na. Pero ang kwan yun ani, ang point yun ako, ang doktor na mag-assess ana kung pwede na siya isalbar. Untay, sige. Niadto na ka sa clinic. Sulod ka sa clinic, untay lang. Dito na, siyempre, naka-wheelchair ang uban nagkiyang-kiyang na. Kay, siyempre, di man nila matamak to. Nya, na pagka makitaan kayo na sa doktor, labaw ng mga surgeons, nagibalot ng tiil. Kabalo na gyud ang surgeon ana sa color pa lang sa plastic. Medyo blue na ang plastic or kanang ginagamit na kanang pang grocery na plastic. Kabalo na gyud siya na dugay na siguro ni kinahutdan sila puti na plastic. Kay hugaw na siguro kay itong tiila to. So kabalo na siya ni na dugay na siguro kay ning tiila ni. So pag-abri niya sa tiil, katong gingon ako sa imo, gi-assess na niya. Pag-assess na niya sa iyang tiil, dito na siya maingon, Noy, pwede naman nato ni kunon, pwede nato ni siya i-antibiotic lang, o good news to siya. Pero pag inon niya sa inyo na Noy, o manong, basig musugot mo, kailangan yun nato siya putlon ang tudlo. Okay? So, mga na gyud ang pasyente. Ang pinaka-first gyud ana is, Dok, bahala na mamatay ko. Basta lang, ayaw lang putla. Okay, so, ano ko sila, maayon tag, mamatay diritso no. Kay dili man. Katong diabetic foot na to, mukalat to sa inyong, ang infection, mukalat sa inyong tibok lawas, masaka man na. Kay, mahimo mo siyag balay. Mahimo mo siyag balay sa imong tiil. Ang bakterya, dagani kay bakterya, naging mo na siyag balay, hantod sa mudaga na siya, mukalat na to sa imong lawas, sa tibok nimong lawas. Unsaon man unsa mang epek ana? Siyempre, number 1, sepsis ang tawag ana. Mao na to siyang ang ginaingon nato na maapekto na tanan organs. Labaw na ang kidney, ang imuhang lungs, ug imong heart, usay brain. Mao to siya ang pasyente makoma. Okay, so imagine niya na tong manong ug manang. Dok, bahala na ko mamatay. Basta di lang ko magpaputol. Okay, so ninga na siya. Nakoma siya. Okay, taas naman kayo ang sepsis sa iyang lawas. Asa mo na siya paingon, be? Nabaday relatives na idala siya sa balay. Ingat to na iyang kahimtang. Dili na siya kakaon. Di na siya katindog, kabangon. Kay grabe na siya ka-weak. Di na siya ka-ihi. Di na siya kalibang. Kay grabe naman to yung sepsis. Mag-shutdown naman ng mga organs. Okay? So, asa man sa dalon?
unless grabe na gud ka suko tong iyang mga relatives, dalhon to siya sa hospital. Okay, so naabot na sa hospital. Pila man ang per day sa hospital, dili man na mo babaw og mga siguro give or take kung sepsis 10,000 per day. Okay, so 10,000 per day. Niya pagsulod nimo dito sa ER, emergency room, mo maning doktor na ay ang pinaka best good sa iya, ma'am and sir or manong o manang is i-ICU siya. So, ngano siya kailangan i-ICU? Kay kailangan man siya i-monitor kay unsa man yung gyado sa pasyente dito sa ospital, di ba? Bantayan man ang pasyente, di ba? Oo, kay tagaan siya tambal. Di man siya dextrose lang, unya pagtanaw sa di man ni siya ma-monitor every 30 minutes or every hour kay kailangan man na siya i-monitor. Kay nakoma naman o sepsis naman. So, pagkato sa hospital, i-ICU siya. So, pila man ang per day sa ICU, B? Diba, 30,000 per day na. So, imagine, katong giputol na lang nimo to, tong tiil, or katong tudlo lang, mas gamay pa ang gasto, kaysa katong nakarito sa hospital na nag-ICU ka, dako pag kay gasto nimo niya, dili pag ka-sure mabuhi ka. So, imagine, pila man na ka-days ang ICU, depende mo na, kung tayo 30,000 per day ka, unya, di ba na mong 5 days, 7 days, kay labaw nagpangit yun ang dagan, di mas labaw pag nagpa-opera ka, di ba? So, imagine lang nga na kadako imong gasto kung ingin ng doktor sa inyo na mga manang, kailangan yun siya putlon. Dili man na siya tungod lang kay gusto mag-opera ang doktor na putlon siya, ha? Naman na sila, na may kuha ng mga doktor, naman na sila self na regulation sa board. Dito sa hospital. I-review man na. Labaw nag-opera. Pagka na-opera na sa katao, ingani siyang age, ingani ang sakit, gioperahan siya. Tanawon man na sa board. Ngano sa gioperahan? Ingana. Ang age niya, ingani, bata pa siya. Unya, makaya pa man ngano gisoperahan. Istoryahan mo ng doktor, o dok. Ngano ni mo ingani, gioperahan ni na in the first place, kaya pa man siya. So, in other words, pag muingon ng doktor sa inyo diri sa clinic pa lang, na kailangan siya putlon, or kailangan siya operahan, magpatuo mo, kay nagunaw naman po na siya na kailangan ba ni siya operahan? Dili man tungod lang sa iyang kwarta yung ipangita, ha? So, kung kanang nag-ingon na medyo pangartahay gid mga doktor, dili tanan doktor na gid konsensya mga doktor, labaw na katong board mismo sa mga ospital na yang pang-opera, i-review man ang mga doktor. So, pasabot ana, dili gid basta-basta maka-opera ang doktor kung dili siya needed na operahan. Okay? So, nadiri pangutana, ngano kinahanglan putulon ang diabetic foot? Unsaon pagabalo nga dili na kaya, tambalan lang, kailangan nagyud putlon? So, gi-explain na nako na kailangan siya putlon kay wala naman sa blood supply. Di naman na mo balik. Okay? Miski unsaon ninyo control sa inyong blood sugar, kung gipatay na siya dito sa end, dito sa mga extremities, lisod na kayo sa balikon. Okay? Lisod na kayo siya i-restore. Pero nagoy chance na yung restore, pero through control of blood sugar. Okay? So, wala na ilayan ni unless kambiyan ni mo ugat sa baboy. Ang nga na, di na may tabo. Okay? Imposible kayong sa tabo. Kailangan siya putlon, kay mahadlok ang doktor na mag-sepsis siya. Okay? So, kung saan ang sepsis, mo na siya ang nikalat ng infection sa lawas. So, sa karon mag-break lang sa to bago na ko mga pangutaan na sunod. Mo ni si Dr. Kagapi, Dr. sa Kahanginan. May buntag sa inyong tanan, balik sa karon sa Dr. sa Kahanginan. Ang number na mo is 0991-215-3123. Sabon ako, ang number na mo is 0991-215-3123. Kung isa mong gusto mag-text diya o mangutana,
pwede man mag-shoutout pod. Bali, try lang nato mag-Facebook Live ta next week. Pero sige lang kung inguna na i-try. Kay naman sa mga depende sa kuwang mood kung gusto ba ko mag-Facebook Live kay pareha mong gyapon good. Naman yung mga pangutana na sakop na sa tanan. Pwede diri sa bahin sa text or sa mga YouTube. Makitaan mo na ko ilang mga comments pod. So, ang topic man ko na to, diabetic foot. Unsa man na, tiil sa mga naay diabetes. Okay, kung Bisaya pa. So, karon ni balik man gud ta sa atong mga questions diri. Unsaon pag-avoid sa diabetic foot? So, pag-avoid prevention. So, number 1, i-control gani mo yung blood sugar. Mao tong mga anti-hyperglycemics kung kinsa man tong mga gusto makabalo, mo na siya mga glimepiride, glycoside, metformin, napod tong mga gliptins. Okay, so at sa karon man good, okay? Kung kinsa man tong wala kabalo or naibala nila pero naminaw sila sa silingan na wala sila na inom, ang pinaka best gyud na anti-hyperglycemics is ang metformin gyapon. Okay, metformin. Ang problema mo sa metformin, na uban tao, uban lang ha, dili tanan, magsakit ang tiyan, magkalibanga. Mao na ang iyang problem. Okay, so sunod ana, since magkalibanga man sila, mag-dehydration, may go ang kidneys. So mao nang problema na mutaas ang kreya. So siyempre, mukha ng tao ay di ko na kay mataas ang kriya. Pero dili mo na tanan tao. Okay? Ang siya yun ang pinaka-best pa na anti-hyperglycemics other than katong insulin na injection. Katong insulin. Ang problema ko sa insulin injection pod kay maka-hypoglycemia siya. Sa butana, masobra kababa ang imong sugar. Mo na tong ubang tao malipong or makatulugon perminti na uban grabe katulog, di na sila mamata. Dili pa sabot mamatay dili lang mamata. Okay, so motong dalon sila sa ospital unya butahan sila sugar sa ilang through IV. D5 water o D50 water. So pagka ato, mamata din sila balik. So mo nang problema sa insulin na kung wala kay glucometer. Unsa man ang glucometer kanang machine siya, tusoko na yung fingers para mag-sample sa blood sugar nimo sa lawas. Unya, kung magbutang kag insulin, unya, baba na dahil ito daan nimong sugar, edi malipong ka or makatulugon. Okay? So, sabon na ako, ang pinaka-best gyud sa karon is ang metformin kung oral man tong ginaon sa pangita. Ha? So, kinsa man tong mga naminaw sa silingan na ayaw mo ng metformin kay makadaot na dili na siya makadaot. Mano sa pinaka-best sa karon. Kato lang nailay ibang tao mag-dehydration kay diarrhea. Okay? Mo tong mutaas ang kriya. So, tanan anti-hyperglycemics na sila yung mga side effects, ha? Ang pinaka common gid sa ilatanan is hypoglycemia. Okay? Unsa pa sa butana, gamay ang blood sugar. So, ayaw yung taon paminaw na dili mo mag anti-diabetic drugs, unya mag-inom lang mo aning mga pinukal na dahon, bukalo ng dahon, tapos imnon ninyo everyday. Okay, so nako istorya sa inyo ha. Na isa ka tigulang niya to sa kuang kaniya akong mga story sa inyo dili ni siya buhat-buhat. Tinuod niya. So tuuna magud nang nagsikog paminaw kay daddy, no? Daghan na bag mga example ni daddy. Daghan kisag mga akong papa ba? Kung kisa ba tong wala ka kwan. Akong papa, daghan sig example. Nga ako na base sig binuhatan niya tong una. Tinuod tanan ang iyang giingon. Kay katong pag ako na sa akong clinic, tanan tao inganing akong storya nila ha. Sulod sila sa akong clinic. Nag-inom sila aning specific na di na ta moingon kay nayuban ginakuan sa government. Ang government mismong naga promote. Ibutang nila ang dahon sa ano daw,
So dihimnon nila kay para daw prevention sa kidney stone. Okay. Kabalo naman sa to ha, natambal. Prevention sa kidney stone. Wala ba sila kabalo na nasa side effect? Ang kanang ingana na side effect, mutaas ng kriya ana. Okay, so pag abot niya sa kuha, pastang taas sa kriya, 1,000 ng kriya. Sikog trace sa iyang tambal. Gitrace na ko ang tambal niya. Unsa tong ginainuman ni? Ngani ino antud sa ni nigtug-an na gyud siya. Dok, nama ko ginainom every day. Ginabukalan ako ning dahonan ni. Say ko na kisa na iyon ni mo. Gi-promote lang man ni sa radyo. Akong na radyo daw niya gi-promote. Say ko mo ni siyang rason noy. Mo ning rason na i-assess ta ka kung i-dialysis na kakaron or dili. Kaya ingani kataas ang imong creatinine, unya ingani imong simptomas, imong lawas, usahay dili na siya kaihi, lain na iyang naong, nag-bronze na ang naong niya, bronze ng color ba? Bronze ng color, brownish, basta makita na ninyo mga CKD patients, chronic kidney disease patients. Ingan na, okay yung nagitag, noy, basi kailangan mo dialysis. Kay ang ingon pang watcher, nagsalimuang naman daw usahay. Ingo na, agoy ka. Dili ni tungod sa imong mga tambal. Tungod ni siya ginom nimo na dahon-dahon. Isa ba yung tao nung tuo sa ingon sa inyong doktor na pabukala nimo ning dahon na ni, unya imnon nimo para sa imong bato sa prevention. Walay doktor mo ingon na, walay tarong na doktor, okay? Kay dagan kay ni siya mga no ganing gibuhat na silang tambal kay gitanggal tong mga impurities, di ba? For example, katong willow tree bark ato aspirin man ang gawas ato. Katong mga impurities sa willow tree gipangtanggal na to, katong mga properties na lang na antiplatelet, anticoagulant, mo tong gikuha sa iyahang gihimo siyang aspirin. Okay, mo tong example ba? Kay perfect example na ang isa ka herbal gibuhat og medicine. Pero giagi siya sa isa ka proseso. Okay, so mo lang akong gusto istoryahon sa inyo ngano siya nagka chronic kidney disease. Okay, sige siya inom og dahon na sige siya binukal dito, everyday pag niya gibuhat, wala siya kabalo, nagi-overload na ang iyang kidney at ang iyang giinom. Imbis na dili siya magkasakit, nagka-kidney disease na inoon siya. Okay? So, isa to siya, pagkaingon ako na, pag moingon ng doktor sa inyo na mag-inom mo og tambal sa diabetes, mag-inom yung taon mo. Kaya ang diabetes, patyon na niya mga organs ninyo. Kaya ang blood supply ba? Patyon niya ang blood supply. Mo tong igo niya ang kidneys, igo niya mga extremities nimo, kamot, tiil, igno niya, maghimo siya katarak, maghimo po siya mga sa imong mga blood vessels, mga sa tawag ani mga clogs, mga clots. Okay? So kana siya pag-avoid ang number 1, mo inom kag tambal. Kontrol imong sugar. Number 2, kada mauli ka sa balay, labaw na kato mga diabetic, magtanaw mo sa inyong tiil. Inspection nun ninyong tiil. Tanawin na ninyo every afternoon, every hapon, pag uli ninyo, tanggalon yung medyas, inspect ninyo mga tudlo sa inyong tiil, kung naba siya mga samad, naba siya mga duga-duga, labaw nag mga kukudapit, kung naba siya ingrown. Kato siya, bantayan to ninyo. Pag bantayan ninyo ato na medyo na, gamay, na siya samad gamay, paado dahil mas doktor, kaya nga, special case man mo, dili man mo parehaan ng mga normal na tao na dili siya diabetic, na pag masamad siya, maayo man dayon, ayaw kumpiyansa. Kaya kaning diabetes man good, paspas na mukalat ang iyang bakterya. Okay? So, hinay man ang immune system. Kaya nga gani, kaya hinay man ang blood supply, gikan man sa blood supply ang immune system. Murad ako silang plaka ni balik-balik dire, pero kailangan na ito balikon, ha? So, para makasabot ba, kaya na may uban na bago lang gion ang radyo, niyan, saan ginayon ng doktor, good, wagod sa niingon na kulang this blood supply ng diabetes.
Oh, naingon ako karon, ha? So, naminaw na mo. So, nadri pangutana, sa tiil lang ba pwede magka-diabetic foot? Wala ba'y sa kamot ana? O, so, parehani, na pangutana. Naging ko kanina, na naa siya'y sa kamot pod. Okay? So, ang kamot ana, ang tawag ana niya kay necrotizing fasciitis. Okay, so, sa tinood lang na ako'y dagan kay na operahan ana, ang first yun akong assessment, ana ko, ma'am, kung di na ako ni putlo ni mong kamot, basig mag-sepsis ka ni. Sa itong sepsis, mukalat ang yang infection sa kamot. Mukalat sa lawas. Niya, makoma ang tao pag dili pa siya makontrol. Ana ko kay ma'am, ana si ma'am na, Dok, in taon, mamatay na lang ko basta na ako'y kamot. Iko na, sige. Pero magpapera ka, ma'am. Oh, siya, magpapera daw siya, basta dili lang putlo ng kamot. Sige, anak ko, ma'am, pag operahan ginato ni siya, basig kapila ka balik sa operating room, ha? Kaya pag operahan ako, kuhaan man ako hugaw, kuhaan ako siya mga nana. I-assess man na siya. I-assess. Pagtanaw na sa abriyan na sa ako siya dito sa sulod sa ospital, pagtanaw na ako, nagdaga na sa nana, tanggalan na sa akong parte na unod. Hantod sa mawala na siya. Kung diligid madala, dito patamo putol. So, imagine, kung ingat akong buhaton, kapilang balik sa OR. Di ba kadaghan? Kadaghan balik opera niya, mahulog lang gyapon ng uban. Naputlo na nagyapon kay di man day madala. So ingat daw ang ingon ako kay ma'am. Pero, pagka kay kaduhan akong abri sa iyaha, naayo man siya. Ano ko, salamat. Di ko ganahan mo putol po doy. Miski kinsamang doktor, dili ganahan mo putol. Kay dili man kompleto. Sulod ang pasyente sa ospital. Dili siya kompleto paggawas. Di ba, pangit kay paminahon. Pero, for the sake of saving a life, putlon yun na mo kung saan kailangan putlon. So, katong in short, para long story short, nasalbar yung kamot, nakauli siya, pero 1 week, 2 weeks siya, 2 weeks. Kaya gi-assess pa man ako ang yang kamot dito sa sulod niya. Kaduha siyang balik sa operating room. So, gasto yun siya. Pero, ang bunot dulo ato, masalbar lagi ang kamot, pero grabe pong gasto. Okay? Basta, bahala na, basta na kamot. Okay? Pero napayuban, ang katong kamot niya, di po niya liyokon, di mo niya maliyok. Kay nag-fibrosis naman to, ang yang tendons, di man kaya niya ginalihok. Di pagkahila to, nagdikit-dikit ito sa sulod. Mo gyapon basta naalay kamot, thank na God na okay tong iyahang kamot, di ba? Ako nalipay po ko kay nasalbar yang kamot. Pero dagan po ng mga instances na po itiil, nasalbar na mo, pero grabe ka aggressive yun among mga operation na to the point na muhingig kag dok bukog na maning nabilin ani o ano may unod yun na anak yun na kay tanggalan mo yun na mo mga nana dito. Okay, so since na humanata diri sa atong topic, diretso na ko diri sa atong mga texters. Na yung mga texters diri nagikan pa atong Monday, nag-text na. Salamat sa inyo. Kay nagsuporta gyapon mo nga ni na channel miski sa AM ta nya medyo out of na ni ba? Di na sa uso ang AM. So balik ko lang na akong number sa atong doktor sa kahanginan 0991-215-3123. Ang number is 0991-215-3123. So, kung kinsang to mag-shoutout or mag-text or mutana lang. Nadali pangutana gikan sa 5994, 55 years old, lalaki, from Tagum. Shoutout sa mga taga-Tagum na nagpaminaw. Dok, kadakadlaon makamata ko og hapdo sa kuto-kuto. Unsa ni Dok ug unsay tambal? Salamat. Bale, pag ingana gani, nana kay ulcer ana. So, ang blood test gyud ana niya is H. pylori. Kung kinsa man tong familiar na blood test, mao na siya ang cause sa ulcer, peptic ulcer disease. So, pag kadlawon ka na mamataon niya hapdos kay gutom, most probably peptic ulcer na. Kung 55 years old ka, siguro nagatake ka og mga
NSAIDs or mga pain relievers na over-the-counter drugs na siya na walay prescription. Para lang sa mga, siguro, tanong na ako, na kay mga arthritis siguro. Pag sige yung magunan ninyo ng mga NSAIDs, kailang labaw ng mga mefenamic acid, celecoxib, makabutas na siya tinaay ha. Munang mahapdos na yung tiyan. Munang ang tambal ana atos doktor kay kumuingon ko kung sa tambal kana na nun di ka magpa-check up basig mabuslot na yung tinaay nimo. Kuha na dito. H. pylori ang cause sa ulcer. Okay? So, ayaw yung tao nung inom mga katong mga over-the-counter na sa tawag ani, mga tambal ha. Kay dili na siya ang definite na tambal. Definitive na tambal. Pasabot, dili siya makaayo. Alivio lang siya. Okay? So, gikan kay Nadri, gikan sa 3139, 80 years old, lalaki from Igacos. Good morning sa inyo, taga-Samal. Kamusta ng kuryente diya? Sige gyapon patay-patay. Mo nang dili mi ka bisita sa kong papa diya sa moang resort. Kay dili resort ba tawagan sa bang tawagan rest house na Jules para ingnog class. Social ba. Ang among rest house di mi ka bisita diya kay walay kuryente usahay. Okay, so gasto mig kanang gasolina para sa among generator kamahal. Okay, so kamusta ng kuryente niyo diya? Good morning, Doc. Kining akong pangutana, dili party sa thyroid. Kining pregabalin capsule 75 mg. Unsa nang sakita, matambalan ini. Salamat. Bali na siya i-question before siguro. Nangutana ko kung para asa ninyang gigamit ang pregabalin. So, kung kinsa man tong na pregabalin niya, nakalimot unsa na siya. Bali sa ano na siya, para sa pain reliever sa mga neuropathic pain. Neuropathic pain sa pasabot sa mga nerves ang cause sa pain. Unsa man na katong mga diabetic neuropathy, katong mga mungulngol kay naay diabetes, ang ilang tiil, ilang kamot, pwede pod na sila shingles o katong ginaingon na sige, ginaingon na nas Bisaya, shingles kanang mutubo kay sa ribs. Basta na kanang chickenpox sa dati. Unya natago sa inyong nerves. Nigawas siya pagkatigulangon ninyo, lower ang inyong immune system. Katol kay na siya, hapdos na siya usahay. Nay pangalan na sa mga tigulang sa mga Bisaya, nakalimot lang ko sa pangalan, pero si Sir Julius, ipog kasabot sa akong pasabot. Pero na siya. I-text lang kung kasabot mo unsa na siya. Pero shingles na siya sa English. Okay, so pregabalin sir, mao na siyang neuropathic pain. Pag 75 mg na siya, medyo slight lang gamay siguro ang imong dosage kay dili siya para sa dako kayong 150 mg na siya 3 times a day. Okay? So, gikan kay 1283, good afternoon, Doc. God bless. God bless po sa imo, 1283. Dili day ginagamit ang injection streptomycin para sa TB. Why and thanks. Medyo unsa siguro ni siya, medically oriented person, pero kung aware ka sa streptomycin na ginagamit na sa TB, karon dili na siya ginagamit. Last line of defense siya kay na siya ay otoxicity and nephrotoxic siya. Pasabot ana katong mga nerves sa dalunggan o nerves sa imong kidneys, makadaot siya. Makadaot siya ba? Nephrotoxic, makadaot sa kidneys po. Dili nerves, ugat. Okay, so, dagan siya mga side effects. Mutang dili siya ginagamit first line. Pero ginagamit siya last line, second line of defense. Sa pasabotana. Na mo kayo ba na TB na bacteria, resistant na itong mga 4 tablets na isoniazid, rifampicin, tambutol, o pyrazinamide. Kato siya ang upat na ginahatag sa health center. Paghatag na sa health center, unya gitagaan kag 6 months to 9 months of treatment, which is depende sa imong kilograms.
itumarto nimo, nya wala gyapon ka naayo. Pasabot ana, dako kay posibilidad na multi-drug resistant ka na TB. Unsa ang pasabot ana? Pasabot ana adto ka sa SPMC, mag sputum exam ka, eksaminon nila. Pagtanaw nila na resistant na to katong bakterya sa imong mga tambal, labaw nag katong mga tao na nag-inom na dati og tambal. Nibalik siya og inom, kay nibalik ang TB, mao gyapon tambala. Resistant na siya karon. Mao na tong streptomycin, ihatag na tong streptomycin sa imo kung uban pang drugs. Okay, last line of defense na siya kay eventually mahutdan na gyud ang tambal kay ma-resistant naman ang mga bakterya kay naiuban ginubutang sa mga manok, sa mga karabaw, sa mga uban hayop, sa iro ang tambal. So pagka resistant na tanan tambal, naiuban over the counter ang tambal na walay prescription. Once a day lang inainom. Hulat lang ta na wala ni tambal na mo epekto, mo balik itag middle age ani kato ganing ginaingon kay nato na bubonic plague, katong black death na ginaingon nila. Kakaunsa ang makatambal ato? Amoxicillin lang. Ha? Katawanan no? Daghan nga matay itong middle century. Kaya nga no, wala pa penicillin na ito na time. Nakuha ninyo? Wala pa siya penicillin. Matong nangamatay sila tanan. Matong, ahong ginayon penicillin G or amoxicillin. Gitaga ni mo itong sa isa katao na naayon nun tato sila tanan. Wala sila millions na matay. So, mabalik tayo nga ito. Kay, resistant naman mga tao. Pag gamay samad, tagay amoxicillin. Once a day lang yun, kay wala man prescription sa doktor. Hindi, pagkadugay na, di na mo talab ang amoxicillin. Next line of defense na lang. Kabulta ang katong ubang tao, no, resistant na sa third cephalosporin na medication. So, pasabutan na. Tulo mo na ka, naman ay fourth gen, man ay four day ka generation sa. Dito na ta sa third gen karon na resistance ang uban. Pasabutan na, hapit na tamahutdan og tambal og antibiotic. Ha? Kay tanawan ng tambal sa mga manok na amoxicillin ana. So good luck sa toa. So salamat sa pag-text 1283. Nagyaw-yaw na sa si Dr. Kagape Junior. Pareha gyud sa kong papa si yaw-yaw gyapon. So nadiri texter from 6242. Listener from Sandawa. Good morning sa inyo from Sandawa. Thank you sa pag-text, Ma'am Maloy o Ma'am. Okay, morning doc. Ask ko tambal about sa bungang singot. Uso manggod kay karon na ba yung ointment para na doc? Okay, sa bungang singot, tungod lang man na siya tungod sa kainit sa panahon, sitag singot, no? Pwede man guna siya na nag-block ang imong pores kasi tagsingot. Unya nag-dry siya, unya nang naiuban na nag-infection. Mo nang bungag singot. Dili siya angay na tagahan nimo ointment na siya unless grabe kayo ang samad. Grabe kayo yung hubag na mayingon gyud infected man ni. Dili siya angay butang ointment. Tala nimo mga prickly heat powder para medyo ma-dry ang area, mag-heal ang katong gagmay na block, magkuan siya, mag-resolve siya. Tapos, naiuban ana, butangan og kanang mga lotion para na siya'y gwapong moisturizing. Ang punot tulog yun ana, dili siya kailangan og ointment, ha? So, ay lang mo gasto-gastuhan ng ointment. Pwede na ng prickly heat powder. Katol man siya, pero mawala, masud man na kadugayan. Ay lang yung tao ninyo, butangin yung ointment, ha? Kambyo-kambyo lang mong sinina kung magbasa. Okay? So, good, Nadrik, ang texter 1509. Good morning, Doc. Good morning, Sad. Nagbintin akong mama o TMX kay maghuot iyang dughan. Gilisahan siya og trimetazidine, hydrochloride, anti-angina. Unsa malipong siya, Dok? Wala ko gets unsang malipong siya, Dok. Bali, kaning man god, trimetazidine, para na siya sa
angina pectoris. Unsa pa sa butana? Mao na siya ang katong makulangan og dugo imong heart temporarily kay nag-exert sa kag effort or init kay imong ulo sa imong sa imong anak. Si paspas kayong pag-pump sa imong heart, nawalaan siya gamay na blood supply pero dili daghan. Gamay lang, mao nang nagsakit ang imong chest gamay. Ang angina, ang kaning trimetazidine, ang iyang action mechanism of action i-abri niya ang iyang arteries o nga ugat. In doing so, ma-relieve ang heart. Pero ang ngano malipong siya, kay mao man ang side effect sa trimetazidine, ha? So, nausea and dizziness man ang isa ka effect niya. So, mabalik mo sa inyong doktor, kay basig di na niya kailangan na dili man na siya maintenance, ha? Okay, salamat ko sa inyong paminaw. Nahuman na sa itong programa. Balik sa next week sa Wednesday sa Doktor sa Kahanginan.